Mga mananagat giawhag nga magda og mga kahimanan sa komunikasyon ug emergency equipment kun managat. Kini human 5 ka mga minor de edad ug usa ka 22 anyos nga lalaki nga taga Barangay Tangki Talisay ang na-rescue ni adtong weekend. Una silang gi-report nga na missing diin dulan 20 ka oras sila nga nagpalawod sa kadagatan sa Talisay ug miabot sa kadagatan sa lungsod sa Cordova. Giingong napalyar ang makina sa ilang pump boat nga hinuwaman. Wa pa sila'y dalang mga cellphone ug bisan mga emergency equipment. Midangop ang mga ginikanan sa Bantay Dagat, Coast Guard, City Disaster ug Talisay City Police niadtong Biyernes sa gabi human wa makauli ug naatul usab ang kusog nga pagbunok sa uwan. Nasayran nga nagikan ang unong Biyernes sa alas 2 sa hapon ug niadtong Sabado sa alas 10 sa buntag na sila na rescue. Human sila napalgan sa silingang mananagat. Gipaubos sa debriefing sa City Social Welfare personnel ang na-rescue nga mga batan. What happened was that katuding unom, nakita na dito nila ang mga Coast Guard nga gagi-agi. Di man sila maspatan kay wa man sila suga, wa tanan. Bisa usaon nagsagit layo man. So pagkabuntag na sila nakitaan sa ilara pong silingan nga namasol dito dapita, ma-keep track sila. Unya magdag igong emergency equipment like example flashlight o kana